Wala na mi diri, Sige, guys. mag-story ko sa inyo ha. Busy pa ang uban. Ang title ani Prodigal Son. Kakuha na mo ng prodigal story sa prodigal son? Wala pa? Okay. Ang kuwan daw ang mapasagdanon nga anak. Nga daw anak. Nga daw isa ka tatay nga na siya duha ka anak. Okay? Ay tatay nga na siya duha ka anak. Ang iyang ang kamagwangan o ang manghod. Tapos usa ka adlaw ni ana ang katong manghod pila gali kabuk iyang anak? Duha. Okay. Ya, ang manghod isa ka adlaw ang manghod miingon siya sa iyang tatay. Siya tatay. Gusto na po nga kay dato man ang iyang tatay. Dato mo tayo ang tatay. Ay mo ate, lingkod mo ate. Sige ate. Ay wala ate. Welcome tanan, welcome. Sibok na lang tanan, sibok kay para napay mo anhin ninyo. Nakaani na mo atong niagi no. Ikaw nakaani na ka. Nga nung maulan ninong ka. Bis nakaani na ka. Okay. Sige. Tapos ang isa ka manghod, mingon siya nga, Papa, gusto na ako kuhaon ang ako ang kanang bahin sa imong yuta kay ato sila, inikamatay silang papa, ang ilahan ng bahino ng yuta. Ingon ang manghod nga, ako na lang kuhaon ang kwarta nga daghan kaayo. Ya mo to nga gihatag sa papa ang iyang kwarta. Kinsa galito nangayo? Ang manghod nangayo sa iyang papa og kwarta, daghan. Tapos pagkadawat niya sa kwarta, milakaw dayon siya sa layo nga lugar. Ito siya sa layo nga lugar. Pag abot niya sa layo nga lugar, iyaha da yung gigasto ang iyang kwarta. Nag-inom siya, nagsugal siya, tapos lakaw-lakaw siya bisag asa. Katong iyang gigasto tanan iyang kwarta. Pagkahuman, nahurot na ang iyang kwarta. Kahurot siya ang kwarta, wala na siya pagkaon. Wala na siya ay kanang makuha nga pagkaon. So ang gihimo sa manghod, nanarbaho na lang siya. Dato kay sila no, grabe sila kadato niya. Iya magikuha ang kwarta niya no. Iya ang gigasto. Tapos pagkahuman ana, iya dayong nahurot na dayon ang iyang kwarta. Tapos pagkahurot siya ang kwarta, nanarbaho na lang siya kay wala naman gigutom naman siya. Wala na siya pagkaon kinahurot na ang kwarta. Katong iyang mga friends sa una gibiyaan na siya. Wala na siya tabangi. Eh wala naman siya kwarta. Biyaan na siya siyang mga friends. Pagkahuman ana, dito na lang siya na may babuyan. Pareha sila angkol na may sila baboy no. Nang nanarbaho siya sa babuyan. Nya kay ang iyahang amo kay badman. Di man siya paturungon og pakaon. So ang iyang ginakaon ang bahog sa baboy. Kaon niya pati ang bahog sa baboy, kaon na niya kay wala nagutom nagikay siya. Pagkahuman ato, nahinumdom dayon siya. Hala na man day koy papa no, ang akong papa kay dato kaayo. Ingon dayon siya nga, muuli na lang ko sa akong papa. Muuli na lang ko sa akong papa kay gusto ko nga kining dito na lang ko sa iya magpaulipon. Kay ang akong papa, ang iyang mga trabahante kay ginapakaon man niya og tarong niya diri kay ako nagkaon ko og bahog sa baboy. Unsa galit yung pagkaon? Bahog sa baboy. Sa baboy. Nganong nagkaon naman siya bahog sa baboy kay gutom na siya. Niya wala na siya kwarta. So wala na siya kwarta. Kanya. Ingon na dayon siya nga, muadto ko sa akong papa. So mao to nga biuli siya siyang papa. Ya iya ding papa, sige ra tan-aw didto kay milayas man ko mamangko kay iyang kwarta. Sige ra tan-aw sa kalsada iyang papa, asa na ka akong anak no? Asa na ka akong anak? Mao na dayon to pag abot sa iyang papa, sa iyang anak, nakita pa niya layo pa. Mitpindog dayon iyang papa niya, midagan sa iya niya, gikakos dayon siya, gikakos. Ingon ang iyang papa, naara akong wala nga anak. Mao to nga pagkahuman, ingon dayon ang iyang papa nga, naana akong anak nga minay, nga balik na. Ay, nabalik na siya. Mag-ihaw ta og baka.
Halimbawa, si Kauno, gutom kay siya. Ihaw tag baka, tapos ilisan ang iyang sanina, kaya ang sanina nagkagidlay naman. Ilisan og sanina, na nindot nga sanina. Na ingon dahil iyang papa, kaya ang akong anak nga namatay na, nabuhi siya gutro. Gilab dahil siya siyang papa. Okay, so unsa man ang story ani? No, tagaan ta mo og kanang gamay lang kaayo. Ang story ani is about ni kay God. Okay, about sa Ginoo nga nahigugma sa atoa. Okay? Gusto sa Ginoo nga dili unta ta magbad, pero usahay magbad man ta no. No, pareha pod atong anak ba nga na prodigal son. Iyang pa naato siya sa iyang papa pero kay nagbad man siya. Usahay ing anak pod atong kinabuhi makahimo ta og bad. Pero gusto nato mahinungdaman nga ang atong Ginoo siya nahigugma siya. Mura daw siya og katong amahan sa prodigal son na ang Ginoo nahigugma. Yatong verse simple lang. Nagaanta mo verse. Inyo na i-memorize sa kay mangutana ko inigbalik ninyo. Sunod ha. Ang atong memory verse is John 3:16. Unsa gali? John 3:16. Ang sulod sa John 3:16 mo siya, for God So loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Okay. Kinsa may makabalo mo basa dire? Base ang ato halang ko is John, unsa kalito? John 3, John 3:16. For God so loved the world that He gave His His only begotten. Son. Okay. So ang Dios daw nahigugma sa kalibutan o tungod ni ana iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak. Okay? Aron ta nga ang mutuo sa Ginoo kinsa man nga anak si Jesus Christ. Okay? Aron ang mutuo sa Ginoo makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Okay? Dili na siya kuan. So mo na siya ang atong verse, no? Karon nga hapon ang verse nato is for God so loved. Kita daw tanan gigugma sa Ginoo. Okay? Naglahi-lahi man ta og mama no, papa. Lahi-lahi po ta og kinaiya. Okay? Pero gigugma ta tanan sa Ginoo. Okay? Lahi-lahi ta og dagway, tama? Dili man pare-pareha, dili ta pareha og dagway no? Lahi si ate, lahi siya, lahi po si kuya, lahi si Dave og dagway, na dako po si Dave, ang uban po gamay, ang uban taas, ang uban mubo, no? Pero ang tanan daw, gigugma sa Ginoo. Mara itong verse, no? So, sunod, iligbalik na to, mangutana na po ko sa inyo, unsay atong verse, no? Mara itong verse, John 3:16. For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Yan, ang memory verse. Okay ra? Inyong memory verse? Sige, palakpakan na to. So, mara na ang among yan sa iliwa. Maghatan sa to mag-story, memory verse, kaya wala naman dahil mo'y module nga dala. Mana naman hangin yung cancer tanan. Mana ka? Mana daw. Mana tanan. So, dili na lang yung magkuhan. Pero sunod, pwede mo magdala sa inyong ang module, ha? Kaya para tudluan mo na mo. Dito sa Pikas, nagtudlo nito module. Daghanay kay mga bata dito nga. Wala pa sila kauman silang module. Amo ang itudluan. Mag-face-to-face na mo? Wala pa mo face-to-face. So, basig sunod mo to sa mga dito, nag-face-to-face naman. Sige, magpaabot na lang ta sa atong snack, ha? Ay, isa mo hawa, ha? Paabot na lang snack para kuhan. Ano pa kayo namin? Dula. Di naman dula. Dili mo lang siguro. Okay. Nakato sa Evi na ina. Ano ba? Tabangin na, kau. At Kaya ba, magtimpla o juice. Daan. Ay, para ako, ha?
Para na siya ang kuhan. Snack ka. So taga-anhin na mo, dili mo yung makaanhin perminti sa inyo ha. Para mag-snack ka. Pero taga-anhin na mo, mag-snack ka. Pero kay kanang sunod, Domingo, dili mo yung makaanhin. Okay? Sunod na po, pagkasunod. Diba atong niyali pa? Kada na mo, ano mo? Oh, ano mo, Mandala Dre? na po mo ato yung mga friends. Sa uban niya, no? Yes. Absent sila karon, so sunod, dapat na anak sila. No. Ana ra. Kata mo istak ra ta dire para kuan ba. Lingaw-lingaw. So, kami di ay siya si Ate May. Ato yung Ang iyang gikoko si Rima Bell. mother. Oh, si Rima Bell. Rima Bell. Kita na siya sa loob. Kita siya sa loob. Okay? So, mara siya tapos mag-snack na rin ta. Yeah. Mag-pray sa ta, mag-pray. No? Mag-pray sa ta, doko sa to maulo. Pero mag-pray ta. Lord Jesus, salamat Lord. Mahiling at hapunon. Salamat sa imong pag-uban. Bless ang matagusa. At ang among ginikanan. Panikog na pamulay. In Jesus' name we pray. Amen. Nagkuha naman sila timpla. Nagtimpla na. Timpla na ta. Paabot na ta sa atong Diyos. Isa na lang daw Kinsa, kakuha. kinsa may kuandre, kinsa, nag-eskwela na mo tanan. Oh! Ikaw ate, nag-eskwela lang ka. Wala pa. Si ate Raymond, ikaw kaya nag-eskwela na ka. Wala pa po. Pareha rin mo na ita. Ay, kung Diyos, itan. So, taga-kuan rami. Taga-bulan, murag kas arat na makita, no? Ano sila? Kas arat na makita. Kuan. Anang adlaw. Sa isa ka bulan, sa isa. Oh, kay dito naman po. Kay first Sunday, sitting ba yan? Oh, second Sunday. Nagsarag yung takay magkakita. Sa isa ka bulan, para. Magkuhan lang ta. Umanamin, inom na, mag-stop na lang. Nagkuhan pa, nagtimpla pa daw si Kuan. Nagtimpla pa daw si ito. Hala, napa na ito ice? Dapat po mo In my vessel, I can smile at the storm until he lets me home. Sailing, I am sailing home. Sailing, I am sailing home. Christ in my vessel, I can smile in the storm until He guides me home. Yan. So, nanatay kanta sa Sailing, I am sailing. ayos na lang atong kulang sa ato ang mga Sailing, I am sailing home. Sailing, I am sailing home. Ay! Kuya! Gigil ko sa baby. Uy, gigil ko guys. Umana silag story guys. sige, bahalag balik-balik ang memory verse, no? Bahalag siya naka-memorize sa imong memory verse, naka-memorize po ng uban sa memory verse. Basta maka-participate, no? Wala ito ay. Wala na ito ay. Okay? Bahalag balik-balik ang one. Oh, everyone! Na amin din ni Aila Kuya Elson nga palay. Ari ko. Yan. Very good man yung mga bataan na di ay. Natahan man rin sila yung reverse. 4, 6, 8. Pan? Sige, pwede rin tayo na. Ay lang po ng bugnaw kaya, basig makuhan sila, pagaw. Pwede ka ba? Sige, mag-pray sa siguro. Sige, mag-pray ka sa atong snack, no? Lord, ito po sa nato itong maulot,
Tapos magprita sa atong snack. Sige, Lord Jesus. Salamat Ginoo. Ini nga kapunon. Kung sa among snack, bless kami. Amo ning makaon. Kung ma-enjoy. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so lingkod na lang sa tan. Serve na lang no ang kuan diri na. God is love. Gigit ba? Gigit. Mao?